Hapon ta. Ang ang kuan og Christmas tree. Gamay nga Christmas tree wa pa nahuman. Sa isudan ni mo de. Nagsugba mi og pasayan og isda. Puwang rice. Manihapon ta. Manihapon ta while watching HBO. Our little Christmas tree nang tindog na. Kuwang pa ni siya og mga gift. Ibutang nga nasubos. Christmas na gamo ang cortina. Okay. Ang among cortina. Merry Christmas. Merry Christmas. Butangan ni nga diri sa ibabaw og kuan. Christmas light. After dari. Malata nagbuwak ang haning at dugangan. Nana may Christmas tree, little Christmas tree. Magkuha taguan buwak. Magkuha ko rose. Kuha na nga sa ang flower base. Nananagabaste. Press na press ang aking rose, red roses. Daghani sila. Baste. Ayaw kagawas, baste. Ayaw kagawas kay lapok. Iwan ganina. See, ang ato ang aray. Red roses.
Asa ka? Presko kaayo ang akong rose. See? Oops, natanggal. Natanggal baste ang atong rose. Ayaw! Tawag ka sa baste, dibi, mamaakpak man. De. Tawag ka sa ito eh. Tawag. Stay. Hey, hey, hey. Siya na ang ating press red roses.